explain sa inyo isa-isa unsa may obligation o katungod sa usa ka banak o usa ka asawa. Kung katungod sa banak, katungod niya iyang right, obligasyon na sa asawa. Kung ato sang baliktaron, kung katungod sa asawa, obligasyon na sa banak. Very clear, ha? So kung right na ko isip usa ka banak, katungod na sa akong asawa. Kung obligasyon na ko na isip usa ka banak, katungod na sa akong asawa. Muna siya, rights and obligations of husband and wife. Ang pinaka-common na rights and obligations sa husband and wife, obligation to cohabit. Ano siya yung obligation to cohabit? Cohabit, obligation na mag-ipon mo duha. Dili ang imong kabit-kabit, ang imong asawa, ang imong kaipon. Muna, obligation to cohabit. Dili kabit, cohabit. English ng cohabit, ha? Dili kabit. Cohabit, ang buot pasabot ana, mag-ipon. Obligation na ninyo isip asawa o banak. Buot pasabot, ikaw banak, di wa kay katungod magpalayas sa imong asawa. Ngano man, iya nang katungod na mupuyo sa inyong balay. So, di ka pwede mo file of ejectment sa imong asawa. Di ba, pwede kang ejectment, palayason, di ka pwede madismiss na sa korte. Ngano man, bisan pa ang balay, balay na sa imong ginikanan, isip usa ka asawa na ay katungod na mupuyo sa inyong balay. Isip usa ka asawa, but pasabot, ikaw ba na wa kay katungod na mupalayas sa imong asawa? O ikaw asawa, wa kay katungod na mupalayas sa imong bana. Clear na? Munang gitawag, right to cohabit. Dili, right to cohabit. Lahis na, ha? Right to cohabit. Ang balaod na katungod o obligasyon na mag-ipon. Of course, appeal ana ang to procreate or procreation appeal na. But ayaw kalimot, natay gitawag sa balaod o marital rape. Ayaw gimo kalimot anin. Kamu mga bana, kita mga bana, di nato property ang lawas sa atong asawa. Buot ba sabot? Dili pwede na bisag di gusto sa asawa, pugson, and kay imong katungod, isip usa ka bana, di na mao. Ang bana pwede madimanda o rape or panlubos. Pwede mudimanda ang bana o panlubos kay ingon pa sa Supreme Court. Actually, this decision of the Supreme Court, nigawas ni bago pa, 2014, decision of the Supreme Court. This is based in Spanish revised penal code copied in American criminal law. Kita magong mga Pilipino, mahilig ta mangopya. Gikopya na to ni ang decision sa Espanya o decision sa Amerika. Ingon pa sa atong Korte Suprema, mga bana, di na ninyo property ang lawas sa inyong asawa na pwede ninyo ipenda or pwede ninyo ibaligyan bot pa sa bot. Kung di pwede, di yun pwede. So, natay gitawag o marital rape. So, don't forget this word, marital rape. So, I think, by the way, kada itong program karon live ni siya sa Kiss FM. So, tanan mga kabadbaranon na minaw karon. Hopefully, makasabot sila, unsay pasabot sa pamilya, unsay pasabot sa kaminuhon. Kaya this is live sa tibuok kabadbaran through Kiss FM. Okay. Another, mutual love. Kung obligasyon sa bana na higugmaon ang asawa, obligasyon sa asawa na higugmaon ang bana. Mutual love. Ikatulo, apil diha ang respect, ang pagrespeto
Murespeto ang bana sa asawa, ang asawa sa naasay obligasyon na murespeto sa bana. Ang pinaka-importante sa lahat, ay natagalog na ta, ang pinaka-importante sa tanan, ang obligation to be loyal and faithful sa bana o sa asawa. Lahi manggod ang canon law sa faithfulness, mas stricto kaysa civil law. Nga naman, according to canon law sa atong Biblia, imo tan-aw ang babae, bisag wa kay gibuhat, imo nang gitan-aw, nag-imagine ka na imo nang gihubuan, adultery na siya. Sa atong Biblia, but din sa civil law, di pa, so di kay stricto gamay. Ako lang i-compare ang civil law o ang canon law. Ang sa canon law, especially sa atong Biblia o sa atong faith sa Ginoo, tanaw nang nimo ang usa ka laki na naghubo, tanaw nang nimo ang usa ka babae na naghubo, imo lang gi-imagine adultery na na. Bisan pa sa imo nang huna-huna, pero sa atong balaon, lahi na. Kay ato mang gi-compare ang adultery o concubinage. Lahi magong adultery o concubinage. Which I will explain later on, unsa nang adultery, unsa nang concubinage. Kay dinhi manggod ipikto ani ang issue sa atong pangulitika sa kababayan in relation to adultery and concubinage. But before that, kaning gitawag na rights and obligations sa bana o asawa, natay gitawag o internal aspect, nasa tay gitawag o external aspect. Unsa man ang internal aspect in rights and obligations of husband and wife, ang internal aspect, nabot pasabot ana, why di dapat mag-apil-apil ang atong balaon sa relasyon sa bana o sa asawa. Like for example, obligation to love. Kanang paghigugma, inyo ng duha, ba, bana o asawa, inyo ng kasabutan. Kung yung bana, wa na nahigugma nimo, dili ka pwede mo adtos korte, as the court to issue an order compelling your husband to love you again. Di ka pwede mo adto sa court, mo file of petition sa court, complain, na imong i-compel, imong pugso ng imong bana, na higugma o nagbalik, i-dismiss na sa korte. Kaya ang balaod, di makialam ana. But ang external aspect sa kaminyoon, mag-apil-apil na ang balaod. Unsa man yung mga external aspect, dili sulod ang support, custody, rights of a woman. Dili ang gisulod na physical abuse, rape. So dili sulod ang external aspect sa rights and obligations of husband and wife. But ang internal aspect, dili mag-apil-apil ang atong gobyerno niya na. So mo na. So atong i-focus karon ang kaning gitawag og faithfulness